andam na ang pasilidad sa contractor sa Samal Island, Davao City Connector Project. Matud ni Island Garden City of Samal Mayor Al David Uy, sa iyang opinyon, wala na'y makapugong sa proyekto tungod kay natunol na sa kontraktor ang notice to proceed. Buot pasabot, sugda na ang proyekto. Sa among interview kang Mayor Uy, akong giklaro. Mayor, masulti ba nato karon nga ang Samal Davao Connector is a go despite the opposition? Yeah, it's a go already. The notice to proceed is there. The loan agreement was signed already. And in fact, wala pa'y pandemic, ma'am. If you could remember, ang 20 that time, wala pa'y pandemic. 20% was for the road right of way. Then the 80% through loan, ODA. Then because of the pandemic, na-delay ang paglihok sa tulay, kay giusab nila ang loan. 90% na, kay the government needs the funds. Then 10% katong sa mobilization, sa expropriation. So ang kwarta pang expropriate, na diha. Local, siya, national fund siya. Are you saying, Mayor, nga despite this opposition raised by some property owners, it's a voice in the wilderness? I think once ongoing na eh. I think the DPWH now is nag-prepare na sila for the expropriation. So I think wala na yun na. It's a go already. Buot pasabot, wala na'y makapugong sa gobyerno ug mapadayon na ang dugay ng gihandom nga Samal Island Davao City Connector Project nga kaniadto gitawag og Samal Bridge. Niadtong milabay Huwebes, mi pagawa sa ilang punto de vista ang pamilya ni Julian Rodriguez o pamilyang Lucas nga dili angayang didto itugpa sa ilang propiedad ang tumoy sa tulay kay madaot ang mga coral sa kadagatan ug didto nila kinapabutang sa propiedad sa Bridgeport nga gipanagihan sa pamilyang Florendo. And our opposition to the bridge here, and we're asking for a realignment of the bridge. We're not stopping the bridge. Klaro na nako. Ang kami wala mi nagaingon nga ayaw bridge dire. We are asking ibalhin ninyo. In fact, we are donating a property for the bridge. Ingon na, sige, para basig makaingon mi na di wagi mi kontra mi sabi, we are not supposed to. We are donating a property para di na mo mangitag problema na adiri sa may kaliklik sa unahan. 200 meters away, we have a property here. Dito nyo itong pang bridge. Matod ni Rodriguez, gikinahanglang protektahan ang kinayahan ug wala makasabot ang katawhan sa ilang punto de vista kay dili nila makita og unsa kanindot ang naa sa ilalom sa tubig sa Samal. Apan, matod ni Mayor Uy, Naatay mga reserve na ginahimo, no, mga park, coastal marine parks na gina-establish sa Samal karon. Isa na diha ang diri sa kining Vanishing Island, ang Sanipaan. Gina-rehabilitate nato ang mga mangrove areas. And karon lang nagdugay na ni nagpartner ta with Davao del Norte State College na establish ning Taclobo na to sanctuary diri sa may Adecor near Pearl Farm. Karon malipayon ko, no, na nag-prosper ang partnership with the Davao del Norte State College. In fact, isa ni sa mga awardee sa DOT Atop Pearl Award, and candidate po namo ni sa Galing Puok na community-based tourism. Not only that, ang ang Hagimit Waterfalls sa karon, no, with the DNR, gi-rehabilitate po nato, gitanggal nato ang mga illegal structures. Kay gusto nato na mabalik ang kagwapo sa Hagimit Falls nato. And nag-partner po ta with the DNR na atay forest land use plan na ginahimo karon, kasi we are trying to save the last remaining rainforest of Samal kining San Antonio Tagpupungan mountain range. gisaysay kanako ni Mayor Uy nga dili ang propiedad sa mga Rodriguez ang naapektuhan, apan ang pamilya Lucas. Actually, ang Paradise, kay nabasa man, I read the report.
Ang bahilabtan, ma'am, katong sa Lucas property na side, dili not paradise. Paradise, dili siya maigo. Naaman ang alignment dito, ma'am. Dito man ang naa dito ang tiil mo landing sa property sa mga Lucas. Kung makita nimo tong area, naa siya sa tunga between Paradise and Costa Marina Beach Resort. And mga 2 hectares siguro ang magamit sa Lucas property. Dihan dapita. So dili yun ingon na ang Paradise mabutangan og poste. No, it's the property between Paradise and Why is Paradise talking now? that I do not know. Maybe I can assume only that siguro sila ang gihatagan og pagtugot sa affected landowner which I believe is I think a first cousin of theirs. No, I think it's based in Manila since sila siguro anandyan. So I think mayroon sigurong authority na to speak on their behalf. Kung atong paminawon si Mayor Uy, ang pamilya Lucas ang angayang mutyabaw ug dili ang pamilya Rodriguez kabahin sa proyekto kay ilang yuta ang maapektuhan. Apan, nagpakahilom kini kay tuwa na sila sa kauluhan o didto na namuyo sa Manila. Gisaysay ni Julian Rodriguez nga gihurat kuno sila aron mapugo sila nga dawaton ang proyekto bisan pa man supak sa ilang kabubuton. Pag doon nila sa amo gihadlok nami, expropriate ng inyong property, kailangan mo dawat na mo aning tulay kay sana the design is finished. Akong gipangutana si Mayor Uy, isip amahan sa Samal, ila bang gihadlok ang pamilya Rodriguez Lucas ug mao kini ang iyang tubag. Threaten? I don't see any threat siguro sa ako ang view, ma'am, kasi it's a government project and naamantay expropriation. And pag magsipa ng expropriation, syempre, of course, merong just compensation for them. So I don't think, I'm not aware kung naabay mga threat sa ilaha, but as to the local government, dugay na panahon pa ni Mayor Antalan, sa duha ka Antalan, Mayor Roger and Mayor Aning. Then paglingkod na ko, nahatag na namo tanan, ma'am. Actually, the ball is already with the DPWH. Sa mga oposisyon sa proyekto ug nahadlok nga madaot ang kinaiyahan, matud ni Mayor Uy, adunay epekto ang matag proyekto. So, ang importante lang na ay mga mitigating measures. And katong sa naistorya nako ang DP, naaman sila himuon na mga mitigating measures para dili kaayo maguba. And ingon nako sa ilaha, siguro in the future, once the bridge would be there, mag-unsa pud ta, no? Kanang kung parehagod ko na kay putlon na isa ka punuan na kahoy, tanom ta og napulo. Ana gani para lang in a way ma-compensate. And syempre kami pud sa Samal, wherein yun na nga, no, the Island Garden City of Samal, na imangutana na where is the garden? So nasa ilalom, no, the Coral Garden. So always every year we put funding. Gani daghan ang daghan ang nakuratan kining ato ang EUF. So isa na ang ginafundingan nato ang pagrehab sa ato ang mga coral gardens. Kung makita nimo ang mga diving sites nato na natay gipamutang hinay-hinay na mga buya para ang mga bangka dito na mag-angkla sa mga buya. Dili na nila basta-basta ihulog ang angkla sa seabed. Inigbira nila, daghan ang mga coral, ang mga madaro. So pipila lang na, ma'am, sa mga ginahimo nato na mga measures. Of course, ang mga educational campaign sa mga matag barangay. And daghan, no, actually daghan pa. And rest assured na kami sa local government, ginahimo po namo ang part namo. The project now is a done deal before it was presented to the public. Any take on this? As I have said, ma'am, no, na I think daghan na ang mga nahimong mga, in fact, tama tong gisulti ni Mr. Rodriguez na naay consultation, nag-adto pa gani ang arok dito mismo sa Paradise. And I was there present, and I think
nag-represent sa Davao, if I'm not mistaken, si Councilor Danny Dayang Hirang. Istorya yun sa Arop. They told us na tulo ang option. The first option was in Panakan, in the DPWH depot in Panakan. Ang problema lang dito, mao nang wala kumadayon, it would be costly. Among the three options, that would be the costliest. Kay mahaba siya. And second, naa siya sa flight path sa eroplano. So out na. And the shortest option, the shortest and the dili mahal is kining sa Bridgeport, kining Quaco Bridgeport. Mao na ang shortest and the least ang cost no among the three options. But naistorya nako ang Arop, I think Australiano ganito na engineer, gipangutanan nako. Ang ano dili diha. Ni ana siya na okay man unta diri sa dito sa Quaco o Bridgeport, but daghang mga barko dili makaagi tungod sa height. Kay if you look at Quaco, ipit po dito on the Davao side. No, diha sa may Pampanga, diha ipit siya. Dili ka panukad ang tulay. Then naa pod ang airport sa dito sa taas. So basig ma-disrupt. So since dili taas ang tulay, so daghang mga barko di makaagi. So that would cause congestion and magtaas ang ato ang shipping sa Davao region kung dito. And not to mention, ma'am, ana siya ang isa po sa reason na nganong wala nila gibutang dito naa ang mga oil depot. So kung ibutang ang tulay dito diha dapita Quaco, naa diha halos tanang mga oil depot naa diha. So kinahanglan ang mga oil depot diha mobalhin. So that would also entail na po cost, mataas ang krudo. That was their explanation. Mataas ang krudo sa Davao region kung ang tanang oil depot mobalhin. Tanggalo ni mo diha. And ana siya, of course, the risk of terrorism also. Basig simba ko, pabuthon tong mga oil depot, mahugno ang tulay. So, the second option ang gi-consider nila. Mao na ni karon kining sa may Arcastillo Junction Lanang and diha sa Lucas Rodriguez property. Kay sakto ang height, maalsa nila, and walay mga oil depot. So walay movement, walay change ang path sa mga dagkong barko? Wala, makaagi ang mga dagko na mga barko, ma'am, kung diha nila ibutang. So dili tinud mayor nga kung diha iyagi kung tuyok ka sa kalibot ng mga dagkong No. Kung dito sa Bridgeport nila ibutang, magtuyok yun. Pati gani dito sa gina-offer nila na property, na sila gina-offer na property na sila po'y tag-iya, maupod, dili po masaka ang bridge. And ang approach sa Samal, ma'am, ipit. Kung makita nimo ipit kay na diha. Unlike diri sa second option na very wide, makahimo ta og rotonda. Actually, ang gipili nila mao ni ang second option. Mayor, as the voice of the project, kung sino panawagan sa mga tao na dapat opinion, bakit sa important? Well, at the end of the day, it's the majority naman. And this has been the clamor of not only the people of Samal, but also Davao City and of course the entire Davao region. And long overdue na siya. We've been talking about this, planning about this. Wala pa ko natawo. I think that was more than 40 years ago. And now na ay pasalamatan na presidente si Mayor Rody, gitagaan yun niya o panahon, gitagaan niyang budget. Tanan effort nakita nako during the time of President Rody na materialize yun ni. So hopefully I'm praying na unta makita po nila ang opportunity po ni sa Davao region. So hopefully madayon lang yun ni, I'm praying, and kabalo naman ta ang mga unsa ang environmental impact ani. That is why na isa pod sa creation na nalipay ko ni kining Metro Davao Development Authority. Kay kini makatabang yun ni no sa kay tibuok Davao na ni ma'am eh. So magtinabangay ta, of course, for the development and the protection of the environment. Ang Samal, opisyal nga ginganlan og Island Garden City of Samal. Tungod kay ang ilang garden mao ang kanindot sa kinaiyahan ilalom sa kadagatan sa maong isla. Sa matag kalambuan,
Duna gayo epekto sa matag butang sa atong palibot ug apil na niini ang kinaiyahan. Una-unta magsigig reklamo sa mga epekto ang ngayang lantawon sa mga hingtungdan nga ang pagkural sa ilang mga propiedad ug pagbutang o mga boundary sa kadagatan nga duol sa ilang mga establishmento. Usa ka paglapas sa balaod ug halos tanang na nag-iya og resort sa Samal Island milapas sa hisgutang balaod. Ang ngayon unta nga manalamin ang tanang nanaway kay basin sila sa lawayon usab. Kung atong paminawon si Samal Island Mayor Alda Viduy, pipila ka adlaw na lang sugdan na ang Samal Island Davao City Connector Project. Gani kaning akong gibarugan, mao kini ang yarda ug ang batching plan sa contractor sa maghimo sa 19.3 billion nga proyekto. Dunay mga pipila ka grupo nga nag-upo sa project. Apan, barugan sa gobyerno, matud ni Mayor Uy, nga ang proyekto makatabang sa bagang duot sa katauhan. Kung unsa man ang lintungan ay nining maong proyekto. Nang hinaot kita, nga unta, the project works for the common good of the greater majority. Gikan nini sa Samal Island, Edith Kaduay News and Philippines, stay safe!